Maayong gabii, bay. So, nabalik na sa ko. Ah, kani siya nga video, kanang kuan ni siya. Wala ko'y tarong nahimo nga video. So, mag throwback tag mga videos nga old videos na naana ko. Nya ako ipang-upload tanan katong nako nga recent way back pa, but for now we're gonna just gonna try to clear ang mga videos na ako sa June. So some of the videos mga mugbura ka ng duha ka clips, tulo ka clips. So I just want to document what happened. I'm gonna put up the date inside and, yeah, just that in the future mo tanaw ko ani nga videos, ingon, "Hala, mo nitabo. Mo nitabo." But yeah, para kuwar sa ni siya. Dili dili ni siya ingon nga for the vlog nga kamutanan. But if you wanna watch, nice. If you don't want some blabber vlogs, so yeah, just look at the next video kay kani nga videos murag personalized na kani siya. So yeah, it's up to you. I'm not forcing you, but if you want, you can like and subscribe and ano, di mo sa kadagag mga friends ani at the moment, which is now 2022 October, wala kay tay mga kanang kuan followers, wala kay tay likes, di ta monetized, but yeah, in the future basig ma-monetize ko, matan-aw ko ni nga video. Ano pa. So anyway, yeah, upload na lang ako mga video na ko and hopefully ma-clear na ko ang queue. Once everything will be cleared, we'll get new videos coming in with new ideas. But for now, I have no ideas. I'm so busy. Nag, yeah, busy ko nga weeks. So, wa ko'y time mag-think. So, tinapulan tong videos karon. So, wala na siya. Wala tayong mga, mga, ano. Eh, ako mablabber eh. Taas na akong tabi. Enjoy. So, bay, wala na sa ko vlog lately because I got busy and also I got sick. A lot of things happening to me and muna siya. Wala ko vlog balik, but hopefully I can come back to vlogging. It's just that daghan kay kong ipangbuhaton na mga busy sa akong schoolwork and everything and some editing stuff and backing up. So nasa akong computer sa front. I'm trying to work things out and back things up. So wala tay klarong videos for the moment. I'm also trying to organize everything. I'm trying to get anything up online, but other than that, just wait lang mo kasi I have a trip coming to Fiji, and the thing is, hopefully, walay stuff, but nothing's walay weird things that's gonna happen by then. Like no bug downs on the travel, but hopefully I can get there and I can travel. So we have around June 14 to 22 to go to Fiji, and then other than that, we're gonna go around New South Wales and everything else. But other than that, yeah, I'll try to put up some videos and karon I'll try my best, but I'm really busy right now. I'm really stressed out. Got sick the 2 days ago, and yeah, so let's see how this goes. Anyway, nice to see you guys well and nice to see people following. And if you have just seen these videos ages after this, how are you going? Mura siya, Bisaya. Bisaya ko dapat pero magpilim sa man English kay kung porke Bisaya ka di mo na kanang kinahanglan Bisaya ra yung panulti tanan. Sulti mo sa kag English. It's kanang mura magpugos kay magsigo Bisaya tanan nakasulti ka ng way igong katakos mga ana di ko manginagahan na kay murag pinugos kini mo Bisaya ka ba ya. Di biya ka normal nga Bisaya, di biya magstory Bisaya often. Anyway, ako magyaw-yaw. Sige. Padung ko sa syudad kay daghang buhaton nun makita mi ni Don niya kanang mo na siya. Nahasol sa karon gamay kay nag mag-vlog kog duha karon in English ug Bisaya. So murag ambot lang ka. I'll try to kanang practice it again kasi manglaag ba mig Fiji, mga tumig Fiji na may shoot nga kasal and I need to prepare myself for it and make sure that maka-vlog kog duha para nice atong vlog. But yeah, it takes a toll kung duha imong vlog English ug Bisaya kay you have to separate film it twice and then separate the video later. So there's a lot of work, but for you guys I'll do it. For me also. Welcome back, guys. Welcome back. So, kumusta mo diya? Yeah, kanang just finished a shoot ganina. Kanang nag-shoot ko kanang baby shower. Baby shower sa kanang Bisaya sad siya. And yeah, nag-shoot ko sa anak na ni Wesley Annabelle. So I'm gonna edit photos. Also this morning I did another shoot also, so it's gonna be stuffed again with work. And in a few days I'll be heading to Fiji, so I'm excited. So I have a lot of things in mind, but hopefully by then, okay na. Okay, let's go. So bay, tugnaw kay karon, winter and it's around 14 degrees. Ulan sa kayo, so murag crappy kayang weather karon. So not doing much. Look at the freaking Yeah, it's really gloomy and all. Nag-jacket na ko maski naa ko sa auto. Yeah, it's really bad weather, but I need to go to Knox. Naa ko'y kuhaon karon, so let's go. Also, still contemplating if I'm gonna use this as my vlogging camera or use my small camera. Gears. I get overwhelmed with gears, but I think I should stick with this. I was at the point also thinking na gamiton nako akong FX3 kay akong mga idol sa video naga FX3 na sila tanan. So, but nah, I'm just gonna use this camera here. 'Cause it's light, it's easy, it can do the job. And it's a simple vlog. But I want to use the now gamiton ng A1 sa doesn't have a flip screen, which I want, but I can't see myself, but it's fine. I want to use the FX3. I want to use everything, but I'm gonna stick with the A7C because this is my favorite camera. So let's stick with that. Duha ka shoot karon bay, mag-shoot tag sa baan eh. Mag-shoot tag ka ng family photos man, mag-shoot din tag ka ng engagement party or, yeah, engagement party. So shoot ta ron. Sige, let's go. Plane landing. Oh man, there's like a lot of planes coming in. Yep.